Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakunsa ka! Sorry, walang personalan, trabaho lang. Gisugo na ko sa akong bagong amo. Aron ko na mo bangon ka na. Unsa? Dahom. Si Ellie? Dili. Ako. Ikaw? Karong adlaw, magsugod na mo sa inyong pagtrabaho dito sa syudad. Oh. Busa bango na. Oh. Buboy pag-usap ka ng babayhana kundi paghapon na mo bangon. Oh, nakadungog ka sa iyang gisulti, girl. Kadungog, dili ko bungol. Ta. Ay, naunti naman taong ka. Ay, munal-munal bang ka. Ay, gusto na. Balimbing ka. Ha? Gusto na. Ay, sige, bunalip ako. Ganahan pa ko. Ganahan pa ka. Ma? Ana, nadungog yun ako. Nabunalan ko. Ay, gusto na, ha? Ano na, nabalimbing ko ko, ha? I-text. Tawa ko, no? Sure di ko balimbing. Balimbing ka. Niingon ka ganina nga siya na ang bag-o nimong amo. Sino bitaw? Og dili kay ako lang. Lakip ka, no? Mga bango na diha. Bango na. Bango na kay bagong Pilipinas na ako. Oh, nakadungog ka ba ya sa iyang giingon, girl? Pabubuan ka ko nung balik. Pabubuan kang tobi kung di pa ka mo bangon. No. Dili mo na mahimon ako. I can! Ha, wala kay tubig, no? Magkuha ka pa lang, inigbalik ni mulak ng pultahan. Kita ka ini. Jaman! May reserve ako sa akong luyon. What? You're gonna make Bobo move me good, huh? Sugo sa amo. Oh, I hate you na, Melvin! We're not friends now! We're not friends! Dakwam! Tabangan ti kag bitbit na yan na. Ayaw na. Gaala kayo ni. Kung gusto ka, si Lola na lang ang tapangi din sa kusina. Oh, ini guman akong tabang mo. Ha? Ellie, Yan na. Guwapa kay ka. ugsamo kayo ka. Anak ginamay gugmagod sa kay. Og ingon ini sab ang wa, Ellie. Maumay mo pa, hunungin ako. Bi padaplin bi kitingalig mayabo pa ning fresh nga juice nga akong gihimo para ni Kuya Facundo. Ay. Klaro kay nakagusto siyang sir ni Boss Pakundo. Kami bagay yung duha kay kaparehar mi gintang sa edad. Nya, parehar sa mis estado sa kinabuhi. Ay. Mao din niya gusto. Kalimtan na ako siya. Di mahimo eh. In love kay kuno mo. Yan na. Nya, kalimtan di ka? Bahala ka dyan. Maubang gani nga dili mo bagay kay managsama mo kahimtang. Uya mo traon niya gihapon ang mamahimo ninyong anak. Anang? Sa anang? Manang ba? Naminaw rin ka sa kong liyo. Kaysa may di makapamate nga kusog masagay kag tingog. Kusog di ay. Para self remonta to. Wa mamaoda. Okay na ba ang imong juice nga akong gihimo, Kuya? Yes, thank you. Girl, kita na kan si Facundo. Ay, baya, nagpiyong ka din sa lamisa. Doon na karon ang kumayan, ha? Gusto ko muuban, Kuya. Taon-taon na nga wa ko makaadto dito napita. Muuban ko ha. Init yan, ha? It's okay, Kuya. Magdala ko payo. Oh, sige, ikaw magigo. I'm done. Ako sab. Ay, girl. Oh, busog na sab ko. Oh, sige. Kung mo, tanam mo. Ipahipo sa kining tanang pagka-order sa lamisa. Wait. Wa pa ko makahuman og kaon. Gipakaon ka kaganina pero wa makamkaon.
Natuog ka tubangan sa grasya. Kay duka pa man kayo ko. Unsa na kong orasan na tuog ka ganina. Nya saba pa kayong alarm. Then, gipukaw pa ko ninyog sayo. Then, It's not my fault. Now, barog na diya. Aron makagikan na ta. wait, sa. Nagkaon pa si Ellie. Huwag ka makakita. Puno pa yung babao. He's exempted. Magpabili na ang iyang plato nga puno sa pagkaon. Kay siyang amo din Samtang ikaw, ipuso na ang imong plato kay di ka amo. Busa, uban ka na mo aron makasugod na sa laing trabaho. Let's go, Yana. Okay kaya? Salbahis. Murag itsyag. Si ay amo. Palagdan! Patukan ka, hinay lang, hinay. Kaya sa pagot man ko atong salbahis ni mong amo-amo. Christine, let's go! Sir Ellie, may mga dinilang sa ko. Ubalanta ka din eh. Ma-enjoy ka o ba ako? Wala, anak siya dahil, nakasabot ko, anak siya, di mahimo, girl, anak siya. Dili ka ganahan nga makauban ko. I will massage you. Sama ini. Lagi ganahan, di ganahan. You like it? Maayo ko, di ba? Masahian pa ta ka dito sa imong kwarto. Wala, may tando. Good. So I'm staying here? Huh? Oh, what a boy. Wala, gigiling. What do you think you're doing? Nagmassage ni Sir Ellie. Can't you see? Mo nga dili ko mahimong muuban nimo. Dinhir ako. Dili ba, sir, nyo? Wala, nangisi, ala. Anak siya, gilo ko na yung dunggan, girl. Gil ka na, di ka, sir. Pakilukan ta pa ka niya. Wala, natawa yun. Stop it! Dili ko. Dili ikaw ang amo dinhi. Si Sir Ellie. Dili ba, sir, no? Iya kong sinaligan. Busa ako ang magbuot kung asa ta kay pamutang. And definitely not here. Ay! Ibutang ko! Help! Ay! Dahon! Gialsa niya si Christine! Pragsako nga gibutan sa abaga! Wala, masunod ka nila, sir, ha? Pero kung ganahan ka nga dinhira ko, magpabilin sa ko, ha? Dako, biyag baliban! Hala, ha? Kung makabaliban mo naman, kaibto na lang, ha? Diya ka. Ay! Ouch! Mahimo ba kinahinayon lang ko nimo? Kuya, are you okay? Okay na. Kahiligag ko ni Bayana. Mga doon na ta. Wait for me! Diya ka slayo ba, Christine? Okay. Sibog, girl, sibog. Di ko ganahan mo sakay ini imong karaan nga sakyanan. It's vintage. I know. I don't like vintage cars. Huwag kay choice, gawas lang kung ganahan kang maglakaw. Ganahan kong magpabilin. Wait, girl, paghilom na ko, no? No! I have my rights. And I know my rights. Una, gibutang ko nimo og kwarto nga gamay ra kaayo ug gahi pa ang bed. Ikaduha, sayo pa kaayo mga tog. Ikatulo, sayo mo mata. Then, dungan nga mangaon bisan wa pa ko'y gana. Wala pa ko'y katungod nga mo reklamo. I have, di ba? Girl, wa man sa inyo, ha? Bisa na! I'm a visitor. O sa kadlaw naman ta visitor. Trabahante na ta sugundon. Kay kung di ta mo trabaho, papawaon ta dito. Pwede mo pahawa to. Ha? Uga sa man ta. Tikoy! O kung dili ka, ako ra, mo pahawa ko. Ay! Oh my God! Unsa ba? Kasakit sa kong agtang na igo sa luyos bangko. Di ka makamao mo drive pa kondo. Kinawag. Ha? Ganahan ka manawag, di ba? Sige, kinawag. Tanawag na kung makagawas ka pang buhi ining napita. Oh, girl. You think mupugong ko nimo? Kung ganahan kang mubiya, sige. Makagawas ka ng sikinan. Gawas na.
Sir, oy! Girl, ayaw ha. Total, wa ba mabukol imong agtang? Paghilom na lang ba? Peligro rin napita. Baka maswito. Ha, dini ka lang. Ayaw pagawas. Ug nagtuos sa kag mahadlo ko, ha? Mugawas ko kung gusto ko, mubiyak ko kung ganahan ko, ug way makapugong nako. Then get out! Tanaw ta kung asa ko to magkagay sa mga. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!